Ang Robinsons Galleria Cebu usa sa mga lugar diri sa Cebu nga grabe kanindot, labi na kung gabi no. Samtang magsugod ang kaning mga suga sa palibot, makita nimo mga kado ang modernong design sa building nga mura og nagdanag no sa tibuok syudad. Ang kahayag gikan sa mga establishment og sakiran sa dala naghatag og lively o grabe ka relaxing nga vibes nga perfect jud kaayo para sa city night walk o vlog shots. Sa gawas pa lang sa mall, mabati na nimo ang kahumot o kalimpyo sa palibot. Ang kombinasyon sa city lights, dagkog building o daghang tao pod nga nag-enjoy sa ilang gabi makahimo og atmosphere nga puno sa energy o kalipay. Labi na kung naakay kuha nga mga video sa gabi, mas mugawas gyud ang aesthetic sa lugar tungod sa reflection sa suga o colorful nga surroundings.